Mayang buntag, mga intensyon sulod sa atong santos nga misa. Isa pasalamat sa tanang mga santos o sa atong nabawang kagagakon. Nagpasalamat Brenadine. Isa pasalamat sa mayong panglawas ni Analisa Caballero o sa iyang tibuok pamilya. Pasalamat sa grasyang nagawat na tag-adlaw. Isa pasalamat sa Diyos Amahan, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo, ni Mama Mary, Senior San Pedro, o Senior San Pablo, o Saint Louis Marie de Montfort, o sa tanang santos sa langit o mga anghel, o sa mga grasya na nagawat, o sa maayong panglawas na nagpapasa Bohol and family. Alang sa kalag ni Beatriz, Regino, Elisa, Edgar, Felix, Alfreda, Gregorio, Loncio, Filipa, Amparo, Bergoldo Sr., Cristita, Maximo, Caridad, Pasita, ug sa tanang mga kalag sa purgatorio nga wala na naghandong kanila ang nagpangit sa Bohol and family. Pamisa sa kalag ni Nicolas, Angelito, Inaro, Ana Corita, Eduardo Sr., Antonio, Honorata, Liberado Sr., Liberty, nagpamisa Umambak family. Alang sa kalag ni Abondia Yonson, Raimundo Yonson, Benito Yonson, Lolita Yonson, Mariano Yonson, Sinaida Yonson, Natayo Yonson, Maria Yonson, Sotero Yonson, Severina Yonson, Encarnacion Ramel, Sigolino Ramel, Gregorio Pansacala, Gregoria Franza, Rosalia Yonson Rezada, Miguel Rezada, Andrea Obenero, Benvenido Obenero, Mary Ann Obenero, Erenio Alimento, Cecilia Alimento, Petronelo Misal, Macklin Yonson, Franklin Ruiz, Joel Ramel, Abelardo Yonson, Edilberto Fidel Cañonillo, Rufina Cañonillo, Wilfredo Cañonillo, Paula Teresa Cañonillo, Rosmininda Impino, Raul Impino, Ursula Cañonillo, Dimitria Cañonillo, Julia Cañonillo, Mandy Unsang, Isabel Capri, Anaglito Cañonillo, Juan Cañonillo, Lucrecio Cañonillo, Alberto Selma, Estelita Larobes, Augusto Larobes Sr., Augusto Larobes Jr., Bonifacio Larobes Sr., Jose Misael Palacio, Maria Chavez Brodet, Abilina Brodet, Samuel Atlawan Sr., Christine Monda, Carmelita Resurrection, Monsignor Esteban Binghay, Florentina Cañonillo, Fausta, offered by Yonson family. Pamisa para sa mga kalag nila ni Benito Anyabisa, Ninita Caballero, Levenia Anyabisa, Dolores Anyabisa, Oliver Apas, Gary Caballero, Maria Caballero, Katiba Anyabisa, Macoy de Gulacion, Virginia Caballero, Chodolo Caballero, Jose Anyabisa, Eroy Anyabisa, Jose Anyabisa Jr., Berna Jimenez, o sa tulog ng mga anghel, Ojero Rosales, o sa tanang mga kalag na nakalimutan. Thanksgiving for all blessings and good health, and for all the souls in purgatory, especially the forgotten one from Bahati family. Isa pag-ampo sa Diyos Amahan, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo, sa mga Virgin Maria, kung alam sa mga kalaglila ni Librado Quiñanola, Jamie Quiñanola, Estelia Quiñanola, Rene Boy Quiñanola, Marta Bolhano, Belisa Robio, Marcia Robio, Otit Quiñanola, Pasita Piñero, Isit Quiñanola, Pasio Quiñanola,
Ming, Bertoldo, Simeon, Iska, Makay, Consor, Henson, Ginicel, Aida Villacorta, Poliano Urbano, Biboy Crista, Pantaleon Urbano, Itas Crista, Lucinda Urbano, Policarpo Crista, Chodolfo Urbano, Lito Ates, Piscia Urbano, Rafael Hensis, Arsenio Crista, Hermogena Peñalola, Fredo Crista, David Barnaiha, Junior Urbano, Father Dan Gonzaga, Bobby Jusausido, Julius Urbano, ug sa tanang kalag sa purgatorio ang naghalad Crista and family. Isa pasalamat sa tanang grasya nga nadawat naghalad Crista and family. Pamisa sa makalag nila ni Valentin Cañedo, Damiana Ingaling, Flavia Abad, Antonio Tamusa, Romana Abad, Leon Cañedo, Vicenta Hambre, Hilario Manubag, Eduardo Cañedo, Clody Cañedo, Jonicio Cañedo. Alang sa kalag ni Fernando Hertis, Janet Hertis, Salvador Hertis, Diomedes Manubag, Heidelisa Abad, Noel Abad, Tangsin Kulag. Pamisa sa kalag ni Noel Abad, ang nagpamisa Abad family. Misa pasalamat sa adlaw ng tawhan ni Kiara Zaiza Lesombra o sa tanang grasya nga nadawat sa kinabuhi o sa tanang santos o kang mga Mary ang nagpamisa Lesombra Banguran family. Alang sa kalag ni Financia Cadiano. Good morning po, mga konting paalala lang po. So, alam naman po natin na nandiyan pa rin yung COVID-19. So, ini-encourage po ang lahat na sana mag-observe tayo ng social distancing. So, amligan natin po ang atong sarili at ang atong mga kauban paagi sa pag-social distancing. Okay po? Magandang umaga po. And then, atin din pong i-offer ang isang ito para sa intensyon ni Father Dodong and Father Angel na nagse-celebrate ng kanilang 22nd year sacerdotal anniversary. Karon pong adlaw ang anibersaryo sa pagkapari ni Father Dodong.
ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa itong Ginoong Hesukristo, ug ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo sa kanunay maanaa kaninyo. Ano sa May buntag ka ng tanan good morning. sa kasulti ni Brother Ronald. Karon pasalamat ta sa Ginoo sa gasa sa bukasyon. Kay karong adlaw gi-celebrate namo duha mi ka buok. Father Angel Pusikit, Angel Pusikit. Ug ako na giordinahan 1998 November 22 sa Makati. So, punta ako gihangyo sa Ginoo na padayon kami niyang mga instrumento sa iyang gugma, sa iyang pasaylo, sa mga grasya sa matag adlaw nga kami among buhian among pagkapaano. Nini sa tos nga misa ato sa Tiapig sa itong pag-ampo ang death anniversary sa gigagaw na si Lidel Lucero Atanasio. Nagpamisa Fidelis Angelito Lucero Atanasio and family o para sa kalat sa mama ni Ate Brenda, si Venancia Igadiano na kaning buntak lang ni Pana. Mga igsoon, aron kita mahimong andam pagsaulog ni fiesta sa Christ the King ato karong andamon ato kasing-kasing mga ikatpasaylo sa itong mapinagkaungahan ug niya ato andamon ang pangayoon ang Pangama sa mahal nga Birhen aron andamon ato kasing-kasing pagdawat kang Jesus. Kaluyan ug kakita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kasayloon sa atong mga sala ug danon kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios dito sa langit. Sa
O Diyos nga gamhanan ug maluluyon, ibungkag mo ang gahom sa dautan, ug ibako mo ang tanang butang diha sa imong anak nga si Jesucristo, ang hari sa tibuok ug tanang kalibutan. Ang tanan sa langit ug sa yuta nagasangyaw unta sa imong himaya, ug sa walay hunong magdayon kanimo. Kini among gipangayo pinagi sa mong Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Kinudlo, gikan sa basahon ni Propeta Ezekiel. Nag-ingon ang Ginoong Diyos, ako mismo maoy mangita sa akong mga karnero. Ingon nga ang magbalantay sa karnero, mangita sa iyang karnero mawala. Pangitaon usap ang akong mga karnero, kung liwason ko sila, gikan sa tanang kapit. Bigyan sila ng salaat pusa ni Ana sa adlaw na manghiod. Ako mismo maoy magbantay sa akong mga karnero. Kung papahulayon ko sila, nag-ingon ang Ginoong Diyos. Pangitaon ko ang nawala, dadon pagbalik ang nakisalaan. Laki-lakian ang napiang, likunon ang maluyahon, ug bantayan ang mga maayong lawan. Pakanon ko sila sa walay pihit-pihit. Mahitungod kaninyo akong panon, nag-ingon ang Ginoong Diyos. Pinigon ko ang mga karnero, ug lainon ko kini gikan sa mga kandi. Ang pulong sa Ginoo. Magbalantay ka na po ang Ginoo. Wala na'y magmakulang kagan ako. Magbalantay ka na po ang Ginoo. Wala na'y magmakulang kagan ako. Magbalantay ka na
Tinutlo, gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Corinto. Apan ang tinuod mao nga gibanhaw si Kristo. Ingon nga kasalig nga kadtong nangamatay banhaw usab. Kay ingon nga miabot ang kamatayon, pinaagi sa usa ka tawo. Moabot usab ang pagkabanhaw pinaagi sa usa ka tawo. Kay ingon nga nangamatay ang tanang mga tawo tungod sa ilang pagkahiusa kang Adan. Banhawon usab ang tanan tungod sa ilang pagkahiusa kang Kristo. Apan ang matag usa anaa sa iyang gusto nga dapit, si Kristo maoy unta una sa tanan. Unya, musunod kadtong iya ni Kristo inigabot na niya. Unya, moabot ang katapusan ug buntogon ni Kristo ang tanang pangulo nga espirituhan. Mga otoridad, mga kagamhanan, ug itugyan niya ang gingharian ngadto sa Dios nga Amahan. Kay kinahanglan maghari si Kristo hangtod mabuntog sa Dios ang tanan niyang mga kaaway ug himuon sila nga tumbanan sa iyang mga tiil. Ang katapusang kaaway nga buntugon mao ang kamatayon. Apan kung ang kanang butang ipailalom na sa pagmando ni Kristo, ang anak mismo harian sa Dios nga mao'y nagtugyan sa tanan ubos sa iyang pagmando. Kung magahari ang Diyos sa tanan tingpit kayo. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo manahakan ninyo. Tinudlugikan sa Ebanghelyo tumala ni San Mateo. Si Jesus niingon sa iyang mga tinunan, inig-anhi sa anak sa tao ingon nga hari, uban sa tanang mga anghel, mulingkod siya sa iyang harianong trono, ug ang tanang tao sa kalibutan tigumon sa iyang atubangan. Unya bahinon niya sila sa duha ka pundok, sama sa usa ka magbalantay sa hayop nga maglain sa mga karnero gikan sa mga kanding. Ibutang niya ang mga karnero sa iyang tuo ug ang mga kanding sa iyang wala. Unya ang hari moingon sa mga tao sa iyang tuo, pumari kamo nga gipanalanginan sa akong amahan, ug dawatan ninyo ang gingharian nga giandam alang kaninyo sukat pa sa pagbuhat sa kalibutan. Gigutom ako ug inyo akong gipakaon. Giuhaw ako ug inyo akong gipainom. Dumuduom ako ug inyo akong gidawat sa inyong mga balay. Hubo ako ug inyo akong gibistihan. Nagmasakiton ako ug inyo akong gialimahan. Nabilanggo ako ug inyo akong giduaw. Unya mitubag kaniya ang mga matarong, Ginoo, kanus aman kami makakita kanimo nga gigutom ug gipakaon kanamo ug giuhaw ug gipainom. Kanus aman kami makakita kanimo nga dumuduong ug midawat kami kanimo sa among mga balay. Uhubog ug gibistihan kanamo. Kanus aman kami makakita kanimo nga nagmasakiton ug gibilanggo ug giduaw kanamo. Unya ang hari mutubag kanila, sultihan ko kamo nga sa matag higayon nga maghimo kamo niini alang sa usa sa labing ubos nining akong mga igsuon, gihimo ninyo kini alang kanako.
Kunya miingon siya ngadto sa mga tao sa iyang wala, pahawa kamo kanako kamong gipahimaraot sa Dios. Ngadto kamo sa kalayo nga walay pagkapalo nagyanda alang sa yawa o sa iyang mga anghel. Gigutom ako, apan wala ako ninyo pakanang. Giuhaw ako, apan wala ako ninyo paimna. Dumuduong ako, apan wala ako ninyo dawata sa inyong mga balay. Hubog ako, apan wala ninyo ako bistihin. Nagmasakiton ako, kung nabilanggo, apan wala ako ninyo alimahi. Kunya, mutubag siya kaniya, Ginoo, kanus aman kami, makakita kanimo nga gigutom o giuhaw. O usa ka dumuduong, o hubog, o nagmasakiton o nabilanggo, nga wala kami mutabang kanimo. Ang hari mutubag kaniya, kanila, sultihan ko kamo, nga sa matagigayon nga nagdumilit kamo sa pagtabang sa usa nining labing ubos, nagdumilit kamo sa pagtabang kanako. Busa kini sila ipadala ngadto sa walay katapusang silot, apan ang mga matarong muadto sa kinabuhing dayon. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. So, duha ka selebrasyon ni atong Santos nga misa karon, no? Ang una ang pasalamat sa Ginoo kay 22 na katuig, no? Paspas ang panahon. Para ra pag ordinahan hapon pero 22 na rin ko katuig, no? Kabi wa kay ko katuig kay nagunahon ako. Sa akong gipamati ni atong panahon ng ordinahan na kag sayo nang pagpari gud taas man kayo. Labing minus 10 katuig. Nag-engineering pa po sa San Carlos, niya pag-umansod sa seminaryo, 4 years philosophy, 4 years theology, sa pamapari. Pero nindot kayong mensahe kay, na gusto ko na akong ipayag-ambit, kasi na yung mga bata din gustong magpari. Kaya ako sa una, gamay pang bata, magduwa-duwa na tao ko. No? Tapos nang ikasulti ninyo ito sa ating humilin ako, nga ang sagi na linungag, ako giwag-giwaon, kunya akong butang sa platito, kanya mo gawas ko sa akong mga kaduwa o ngayon mo, lawas ni Kristo. Lawas ni Kristo. Ang saging linungag na banana chips. Pero pagkahuman sa November 22nd ng 1998, dili na saging ang akong ihatag sa tao, kundi tinutangay na lawas ni Kristo. Nindot kayo pamalulungan kay bisan ikaw pobre, kami pobre man me, no? Kung gamay kami, akong papa, 300 pesos ang sweldo sa matag bulan. Pulong may kabuok ng mga anak, dagko pa dyan may kaon. Matino lang inyo. No? Pero mangandoy ka na magkalagad sa Ginoo, ihagin kang pangitaang paagi na matuman ang imong damo. So, kung may akong ihangyo, no, ayaw mo kahadlok na mag-ambisyon, Ginoo, gusto kong magpari. Kaya ipanalaginan na sa Ginoo. Ay kaduha, karon gisilibrar nato ang Solemnity of Christ the King. O maning adlaw katapusang Domingo sa kalendaryo nga liturhiko sa simbahan. Sigbot pasabot, magbagtuig na ta sunod Domingo, first Sunday of Advent. Kunya gihimo sa simbahan nga ang last Sunday sa liturhikanhong kalendaryo mao ang piyesta sa Christ the King, Kristo nga hari. Kay nga naman gipahinumduman kita sa atong kinabuhi nga ining katapusan sa atong kinabuhi nila sa kalibutan na ay paghukom nga kita pag-atubangon. Hukman kita sa atong Ginoo. Mo gani nga kanang atong ebanghelyo karon usa ka istorya sa paghukom sa usa ka hari. Nindot tingali, no? Ang atong i-connect. Duha kasi man na milabay akong ingon kamo nga mura tag ipapiling sa Ginoo sa duha ka grupo, ang mga dalaga nga damhat ug ang mga dalaga nga mahalamon. Yang Domingo mura na sa tag ipapili sa duha, ang mga servants, mga alagad nga kugihan o buutan. Ang sa pikas, ang tapulan o
Huwag kapuslanan nga mga servants or alagad sa Ginoo. Karong Dominguha, murag kinsa ta ipapili. Kung moabot ang adlaw sa paghukom, asa kaya ako mahag-apil sa duha ka grupo. Unsang duha ka grupo? Grupo sa mga kalabaw, sa mga kabayo. Unsa to? Okay. Grupo sa kanding o sa karnero. Yung sa man ang grupo sa mga karnero, ang mga matarong, ang mga hataganan o reward nga kinabuhi walay katapusan. Ang mga kanding, ang silo sa kalayo. Hindot kayong pamalandungan na kita, kung abot ang adlaw, na si Jesus na Kristo na hari. Okay? Muli yun. Mingon ka na to, Dodo, Padre Dong, asa man ka nabilong. Pero nindot kayo, nakita kita inumduman usab karon. Nga atong hari si Kristo lahi sa hari diri sa kalibutan. Ang hari diri sa kalibutan asa nagpuyo? Sa mga palasyo, sa mga dagko kayong balay, sa mga perti kayo ka magara nga lugar. Pero ang atong Ginoo si Kristo nga hari, asa man siya na tao? Sa pasungan. Sa itong masay mamalandong ko ba makaingon kong grabihan ka mapaubsanon sa Ginoo, no? Siya na ang Ginoo, pero nipili pa siya nga ato siya matao sa pasungan. Ako arang-arang kay daw mo koy. No, di ako ko kita na tao sa niya na pa midwife. Pero si Jesus na ang Kristo nga hari nga lahi kaayo. Ug gani sa ebanghelyo karon, lahi kayo ang iyatang gipahimduman na kung gusto natong atong matagbuan, atong mamit kining hari si Kristo nga hari, asa nato siya makit-i sa mga tao nga wala da kaayo takda ining kalibutan. Kanang gitawag og mga the lost, the least, and the last. Kinsa man nila sa ebanghelyo karon, gigutom ako. Kinsa man mga tao karon gigutom. Kita mo pakaon ba kanila? Kabalo mo proud kay ulipay kay paninig si manaha karon kay. Di ba nagbisa ta may Domingo nang yung opportunity na ni sa ang atong i-share ang gifts, ang mga treasures na gihatag sa Ginoo kanato. Na diya sa silong. Ang makitaan ang mga relief. Binanay ng sugod, naghatag po, even financial. Kaya asa man ipadulong sa atong mga kaigsuunan na wala itay kasulbog karon. Labi na itong mga biktima sa kalamidad dito sa Luzon, sa Bicol, sa Cagayan. Pero si Manahan, no? Basi Ugma or Tuesday, namon na lang ihatod para mapadeliver na ngadto sa Luzon. Inuunta sa gamay na itong pamahagi di kita kingon, Pader, wala po ikahatag. Kanang para sa hindi kasutin na yung mga butang, wala ninyo, no? Wala na ninyo masulop, pila ka ng tuig. Basi mingon na Ginoo, kana ihatag na. Kaya yung mga taong wala yung ikasulpo. Kinsay mga tao nagigutom, no? Kanang matanaw ka sa TV karon. Wala kita yung makaon, wala yung tubig. Kung kita nata ikahatag, nata ipaambit kanila, mura kita sa mga karnero, kaya hukman sa Ginoo, mingon siya, dali ka mo, mga anak, kay dawato na ninyo ang gasa, ang ganti sa inyong pagkabututan, samtang nagpuyong pangamo, dihat sa kalibutan. Ang Ginoo God, kino si Kristo na hari, mahilig kayong mag-disguise. Ang sa kanyang disguise, dili sa mga kanang, mga powerful sa kalibutan, kundi sa mga mapaubsanon, sa mga ubos kayong mga tao. Ako istorya ninyo, no? Ngayon sa ka-bishop, no? Karong cardinal na. Grabe kay sa mga mapaubsanon. Sa ilang sa iyang libutan, sa kaadlaw, na-appointment niya sa kaparokyano. Pag-doorbell niya, yan ni parokyano, na ay nanilhig. Kunya, kayo nun sa katong nag-doorbell nga boy dito sa lugar. Ingunin siya, boy, napoy appointment kang cardinal, kang bishop. Sige po,
Unay, dali. Ipasuot, ipalingkod sa reception area. Niya, tiyon-tiyon, nag-ilis to, tawhanin nga nag-abli sa gate. Unya, tiyon-tiyon, ligawas, siya dayang obispo. Kung natingalaw, nihilak ang babae ko yun, kung senyor mo magiging kagapailang na ikaw taw na, uy, muubihan ni sa Ebanghelyo karon, di ba? Namutan na sila, Ginoo, kanus amang kami, ni pakaon kanimo, ni daw-aw kanimo, ni biste kanimo. Ang sa ingon ni Jesus, katong mga panahon nga kamo, ni biste, ni pakaon, sa mga labing ubos sa akong mga anak. Inyo nang gibuhat, anak. Ngunit nga nindot kay inspiration, kung gusto ta, o badamlag, mahaapil sa tanang mga karnero, nga unya mabulahan dito sa langit, di na to kalimutan. Di ta magdumilit sa mga tok-tok sa akong kasing-kasing sa mga tao na karoon na kinahanglan. Di na to piyungon ang akong mga mata sa mga tao na nagahilak karon. Kaya ruminta, kita makatabang man sa ilang mga sitwasyon, sila ang mga giagian karon. Mauni ang mensahe kanato sa Ginoo. Si Kristo tinunanay lang nga hari sa atong kinabuhi kung kita makailana na naa siya nagpuyok sa matagkabus na atong kaigsuunan kung kita andam na maghatag, magahin sa mga nadawat na atong grasya para kanila kung atong ibahan. Last na lang, naiusa ka sa imo na siyang santo, no? Gawas na siya sa ilang kumbento. Kunya na nakitaan siya nga tao gaguruk-kuruk kay gitugnaw mayo. Kaya siya ga-jacket siya, no? Tugod sa idakong kaluoy, siya okay lang magkantos ko pero nagkinitaw tiguwang igakuruk-kuruk. Iyang kuha ang iyang jacket o yung gisulob dito atong tiguwang gagkuruk-kuruk dapit sa dalan. Kunya ipadayon siya. Uli siya dito sa ilang kumbento. Kay Bomo, pagkagabi alas 6, niyato siya sa chapel. Sa dako kay nga krus, at tubangan silang chapel na siya'y nakitaan. Gusto mong mahibaw kung siya'y nakitaan? Ha? Gusto mo? Di man mo gusto. Gusto mo? Gusto mo mahibaw kung siya'y nakita niya? O, simba mo sunod Domingo. Okay? Matakawa mo doon. Okay, bitaw siya nakita niya. Mihilak siya kay ngano, ang jacket nga yung gihatag ni atong tiguang gagakurog gisulob ni Jesus diha sa krus. Kung sa'y mensahe, ingnan siya, tanawa, ako kadto baya nga gakurog-kurog sa katugnaw kanina. Kay Bomo, ug madamlag mo niya itong makitaan niya. Atubang na to kang Jesus miyon siya, anak, tanawa, ako to, nga imong gipainom og tubig na giuhaw. Ako to, nga imong gitnagaan og mga relief goods. Kay ako, igutom. Inaupunta, madungog na to ug madamlag ang mga pulong sa Ginoo karon sa Ebanghelyo. Muari na kamo, mga pinalangga ug mga pinili sa akong amahan, diri sa pulianan sa langit. Amen. Palihog manindo. Nagatuwa ko sa Dios nga mahal makagagahon sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Ug kang Jesucristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato. Gipanangkod sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugod ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay ug gilubong, mikunsat sa mga pinatay, sa katulog adlaw na banhaw, isa ka sa langit at nagalingkod sa tuo sa Dios nga mahal makagagahon sa tanan. Ug gikan dito mubalik siya paghukom sa mga buhig sa mga minatay. Nagatuo ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, sa kinabuhing dayon. Amen.
hari ug magbalantay, nagpadayag sa misteryo sa iyang ginharian diha sa katawhan nga mutunod sa iyang mahigugmaong pag-amuma ngadto sa mga kabus ug sa mga gigutom. Sa katapusan ni ining tuig sa simbahan, iamputa ang mga pangamuyok sa iyang pareanong katawhan. Ug ingon kita, Amahan, dungga ang among pangamuyo. Amahan, dungga ang pangamuyo. Alang sa simbahan, ang buhing lawas ni Kristo, nga mahinangkon kitang budawat sa mga nawala, mga nahisalaat, mga nagmaluya, o sa mga samaran. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang pangamuyo. Alang sa kanasuran sa kalibutan, nga ang kauswagan, maghangkod kanila ngadto sa kalinaw o kaangayan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang pangamuyo. Alang sa mga masakiton nga natakta ni ining COVID-19 nga makabaton na og hingpit nga kaayuhan, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang pangamuyo. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton o ubang hutong sa katilingban nga makabaton kanunay grasya sa paglahutay ug nga mapalalipdan sila, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang pangamuyo. Alang sa sulbuon sa Dios ug pinutamumot o bisko nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang pangamuyo. Alang sa mga namatay nga makasulod na sila sa gingharian nga kitagana alam kanila sukad pa sa sinugdanan sa kalibutan, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, sayod kami sa imong walay sukod nga gugma alang sa tanang katawhan. Busa masaligon kaming mupadangat sa among mga pangamuyo nganha kanimo. Sa ngalan ni Kristo, ang hari sa tanan, nga nagapuyong nagahari hangtod sa kahangturan. Amen. Bounty of the earth, receive and give.
Magampo kita mga igsura ng ang ako ag inyong sakripisyo dawato na ta sa Dios nga mahal makagagahom sa tanan. O Ginoo, nagahalad kami kanimo nining sakripisyo sa misa. Pinaagi niini ang katawhan giulit ni Kristo nganha kanimo. Magpadangat unta kani sa kahiusa ug kalinaw alang sa tibuok kalibutan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaha kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan Dios nga tunay makagagahom sa tanan. Angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit. Kay gidihugan mo nga pari nga walay katapusan ug hari sa tanang kalibutan si Hesukristo imong bugtong anak among Ginoo. Dito sa altar sa krus sa iyang paghalad sa iyang kaugalingon nga putli nga biktima alang sa kalinaw. Gilalang niya ang mga sakramento sa kaluwasan sa tao. Sa iyang paghari sa tanang mga binuhat, gitugyan niya nganha kanimo ang usa ka gingharian nga lubok ug walay pinutuban. Ang gingharian sa kamatuoran ug sa kinabuhi. Ang gingharian sa kasantos ug sa grasya. Ang gingharian sa katarong ug gugma ug sa kalinaw. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagday. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit sa ilang pagsangyaw sa ilang walay bunong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagday sa ilang pag-ingon. Santos gyud ikaw, Amahan, ug gidait ikaw sa nga makatarunganon sa imong mga binuhat. Pinaagi sa imong anak si Hesukristo ang Ginoo. Ang tanang kinabuhi, tanang kasantos, nagagikan kanimo sa gahom sa Espiritu Santo. Sa tanang panahon nagatigom ikaw ug mga tao alang kanimo, aron nga gikan sa silangan ug hangtod sa kasadpan. Usa ka putling nga gasa ikahalad alang sa himaya sa imong ngalan. Busa Amahan ania kining mga gasa himuha kining balaan pinaagi sa gahom sa imong espiritu aron manghimong lawas ug dugo sa imong anak nga si Hesukristo nga among Ginoo nga misugod kanamo sa pagsaulog nining misteryo. Nianang gabi nga siya gibudhian mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, ug miday,
Mipikas ug mihatag nining ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha sa sakalis, mipasalamat kanimo pag-usab ug miday, mihatag nini ngadto siya mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug Panginoon kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa pagugtunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandog kana. Ini ang misteryo sa pagpo. Amahan, sa paghandog sa kamatayon nga giantos na Hesukristo alang sa among kaluwasan, sa iyang mahimayaon nga pagkabanhaw, sa iyang pagkayab nganha sa langit, kami andam sa pagsugat kaniya, sa iyang sunod nga pag-anhi. Nagahalag kami kanimo niining santos nga buhi nga sakripisyo dinhi sa pagpasalamat kanimo. Kay mo't ipagsudong kining halad nga sa imong simbahan, dawata kining biktima kansang kamatayon nagpahiuli kanamo nganha kanimo. Itugot nga kami nga gialimahan sa iyang nga lawas ug dugo, mapuno sa Espiritu Santo ug mahimong usa ka lawas sa usa ka espiritu diha ni Kristo. Himo ang kaming mga halad nga tunhay alang kanimo aron makaambit kami sa kabilin uban sa imong mga pinili. Una sa tanan, uban ni Maria, ang inahan kaulay sa Dios, uban sa mga apostol ug mga martir, uban kang San Luis Maria sa Montfort, Blessed Marie Louise of Jesus, ug sa tanang mga santos nga among gisaligan nga mutabang kanamo pinaagi sa imong makanunayong pangaliya nganha kanimo. Itugod amahan nga kining among sakripisyo nga makapahiuli kanamo nganha sa atong paghinigdala ay makapadangat sa kalinaw kaluwasan sa tibuok kalibutan. Likunan diha sa pagtuong pagigugma ang imong simbahan nga nagapanaw dinhi sa yuta. Ang imong sulugon nga si Francisco nga among Santo Papa, si Jose nga among obispo ug sa tanang mga obispo ug sa tanang mga pari sa tibuok mong katawhan nga imong gitubos. Patalinghugi amahan ang mga pag-ampo nining imong katawhan nga ania karon sa imong atubangan. Dugtunga diha sa kadait ang tanan mong mga anak nga wala man naghiusa dinhi sa tibuok kalibutan. Mapuanguron padayon na sa imong gingharian ang imong mga sulugoon nga nangamatay, labi na silang tanan mong ipainungdan ng Santos nga Misa, o kang Binansya Gaudiano, o kang Lidel Lucero Atanasio. O kang tanan nga imong mga higala nga bibiya na nining kalibutanan. Nagalaong kami sa diha, pagtagamtang kami kanunay sa imong himaya nga wala na'y katapusan. Ikaw nga nagahatag ka namo sa tanang butang, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Pinaagi kaniyaw ban kaniyaw diha kaniya,
Gihatag na kanimo makagagahong kamahan. Diha sa kayo sa Espiritu Santo, ang tanang dumugog himaya, angtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa atong pinanggaong amahan at ang gamiton ng mga pulong itudlo kanato sa atong nabuhay. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan ug tanang katalagman. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang pasamok samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Ginoong Hesukristo nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw, ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang among mga sala, kundi pagsalig sa imong simbahan, ug sibot sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kayo sa ikaw nga buhing hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaka ninyo. Karon ipakita ta nga atong panaginig sunay panagkait manakan. Ngayon, mga pinili sa Jesus, ang anak sa Diyos, sa anak ni Maria, Kristo nga hari sa tibuong kalibutan. Siyang kordero sa Diyos nga nagawagtan sa mga sala sa kalibutan, kulahan kitang itawagan o makaambit sa iyang bangkete.
lawas ni Kristo.
Magampo kita. O Ginoo, gihatagan mo kami kang Kristo ngang hari sa tanang binuhat, nga kalano na lang sa kinabuhing dayon, tabangi kami pagkuyog kinabuhi at subay sa iyang ebanghelyo, o dana kami nga sa kalipay sa iyang ingarian nga tunhay, din siya buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Napagaling mo'y gusto nga ihatag para si Nina o doon sa pa karong si Manahan na lang, kaya ito nang ipadala para makaabot na dito sa atong mga nanginahanglan. Ang Ginoo manaka ninyo. Kaliw ginuko ang inyong mga ulo atong pangayoon ang panalangin sa Dios. Ang Dios nga gamhanan sa tanan, maglikay kaninyo kanunay sa tanang dautan, magbuko nga mahigugmaon diha kaninyo sa mga hatag sa iyang panalangin. Amen. Maghimo siya nga ang inyong kasing-kasing muungod sa mga pulong sa Dios, ug maghimo nga mapuno kamo sa mga kalipay nga wala nay katapusan. Amen. Ikaplagan unta kamo nga maalam ug mga maayog matarong matinud-anon kanunay sa mga balawod sa Dios, ug magahimo kamo nga kauban nga manunuot sa mga lumulupyo sa langit. Ug manalangin kaninyong makagagahong nga Dios, ang Amahan, Anak, o Espiritu Santo. Tapos na sa dus nga misa, mamanguli kita dalo na toon kalipay, kalinaw, o gugma ni Kristo. Ako rin pasalamatan ang nag-sponsor sa atong background sa Thailand, Mr. and Ms. Rodolfo and Judith Almacen, Mr. and Mrs. Debs and Alex Iwan.